Mayong adlaw mga binati o minahal kong matalumon. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa Kalambuan, sa lungsod sa Matalom. Eco Live dari sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Okay guys, mo itong buhaton. Ato ning humnong guys para kuan deadline na guys niya need na to extra time para di ta malit guys niya namaning kamo ta kay wa pa mahuman guys. Okay. Maling mo itong guys yung niya ko. Okay. Kung pa guys yun sa mga report ba niya deadline na so kung ikakuan pag makuan siya guys makuha na paningkamutan na to guys para sa kayuhan sa tong lungsod. Andam kong mutabang o mo alagad para sa kayuhan sa tanan. Okay guys, ako bagay yun nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa Kalambuan sa tong lungsod. Magtinabang ngayon ito kanuna guys para magpadayon ang Kalambuan sa tong lungsod. Kung ron January 10 2021. Didi 2021. 2022. Kalimot na magos 1 year. Okay, balikon ko. Magtinabang ay kita kanunay alang sa Kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco Live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.